coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is atong gisaulog karon dungan sa tibuok simbahan ang dakong piyesta sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Ato ipadangat ngadto sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanan natong mga minahal, alang sa tanan nga nagmasakiton, alang sa katuyuan sa tanang nagsaulog silang adlaw na tawhan og mga anniversaries karong bulana ug ang tanan nga mobiyahe for leisure or business. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Sa makadaghan dili kita takos nga modawat sa Eucharistia. Uban niining maong kalapasan ato hinulsulan ang tanan natong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas ako og dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa gikinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Salamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, sa kalibutan kaloy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among panamuyo. Himaya sa Diyos dito sa ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Jesucristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento. Itugot na nga muyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo, sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Busa, giadto ni Moises ang katawhan o gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhato namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisulat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya, sayo kaayo sa buntag, sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha ka bato, nga handumanan alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya,
Nagsugo siyag mga batanong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon ug pag-ihaw ug turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halad nga panaghiusa. Unya, gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya, gikuha niya ang basahon sa kasabutan ug gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan. Ug sila miingon, "Tumano namo ang tanang gisugo sa Ginoo ug sundo namo siya." Unya, gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon, "Mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya ni ining tanang mga sugo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong ulipong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diha sa atubangan sa tibok niyang lungsod. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan, ug sang
paghilom. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo, ingon nga Pangulong Pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tolda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tawo. Sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tolda ug pagsulod sa makausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo ug mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug toro nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas ug naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sangli tinuod kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, ihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad, ngadto sa Dios. Ang iyang dugo, maoy maghinlo sa atong mga konsensya, sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alawagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan, aron katong gitawag sa Dios, makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man nga nagluwas sa mga tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Ginoo. Manimdog para sa sekwensya. O Dios, dayga ang imong manunubos, dayga ang imong pangulo, ug magbabantay diha sa mga imno ug mga awit. Dayga siya kutob sa imong mahimo, kay labaw siya sa tanang mahimo. Pagdaig og dili gayud ikaw makahimo pagdaig kaniya, ingon sa angay niya. Apan karong adlaw, usa ka tema nga angay sa linain nga pagdaig, giladlad sa atong atubangan. Ang buhi ug makabuhi nga pan nga sa walay duha-duha gayud gihatag ngadto sa napulog duha didto sa lamesa samtang nanambong sila sa balaan nga panihapon. Busa ang atong pagdaig, mabug-os unta ug masipa ug ang pagsadya sa atong kalag puno sa kalipay ug katahom. Kay mao kini ang adlaw sa piyesta aron paghandom sa unang pagtukod niining panihapon. Niining lamesa sa bag-ong hari, ang bag-ong balaod sa bag-ong Pasko, mitapos sa karaang Pasko. Gitapos sa bag-ong mga tinunan ang karaan, gitapos sa kamatuoran ang landong ug sa kahayag ang kangitngitan. Kabubuton ni Kristo nga ang iyang gibuhat didto sa panihapon, balikon pagbuhat aron paghandom kaniya. Ug busa kita sumala sa iyang balaan nga mga tugon, magkonsagrar sa pan o bino aron mahimong biktima sa kaluwasan. Ang mga manununod ni Kristo nasayod pinaagi sa pagtuo nga ang pan nabalhin ngadto sa iyang lawas, ingon man ang bino ngadto sa iyang dugo. Ang tao dili makasabot niini, dili makamatngon, apan ang usa ka buhi nga pagtuo nag-ingon nga dunay mahitabo nga pagkabalhin gikan sa pan ngadto sa lawas, pagkabalhin nga nahigawas
sa naandang lakaw sa kinaiya. Ubos sa nagkalain-laing dagway, nga karon nga timaan na lamang ug dili na ilang kaugalingong katinuod. Anaa, nagatago ang katingalahan nga mga katinuoran. Ang iyang lawas, atong kalanon, ug ang iyang dugo, atong ilimnon. Ug bisan pa niini, si Kristo nagpabilin nga tibuok, ubos sa tagsa-tagsa kadagway. Ang mukalawat, nagadawat sa tibuok nga Kristo. Wala maputol, wala mapikas, ug wala mabahin. Bisan usa ka libo nga madawat, ang usa nagadawat ingon sa usa ka libo. Si Kristo wala makuhai tungod kay siya gikalawat. Ang maayo ug ang dautan managsama, mudawat kaniya. Apan maglain ang destino sa kinabuhi ug kamatayon. Alang sa dautan, mao ang kamatayon. Apan kinabuhi alang sa maayo. Matnguni pagkadakong kalainan ang sangputanan, bisan ang tagsa-tagsa nagadawat sa sama nga Ginoo. Sa katapusan, kung ang sakramento mabahin, ayaw pagduha-duha. Hinumdumi nga managsama ang anaa sa usa ka gamayng tipik, ingon sa diha sa usa ka tibuok nga ostya. Walay pagkabahin sa katinuod, apan ang pagkabahin anaa lamang sa timaan. Ni ang pagkapikas nakadyutay sa kahimtang o gidakon, kaniya nga natago ubos sa timaan. Tanawa ang pan sa mga anghel na himong kalangnon sa lumalangyaw. Sa pagkatinuod, pan kini alang sa mga anak o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagkakita pinaagis sa tipo diha nga si Isaac gidala sa usa ka halad. Diha nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko ug diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbalantay ug matuod nga paan. Kaluy kami, alimahi kami ug panalipdi. Itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo sa pagbuhat sa tanan. Pakana kami diha sa yuta. Himua kami nga imong dinapit didto sa langit. Kaubang manununod nimo ug abyan sa lumulupyo didto sa langit. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga mao'y iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus, asa man kami nimo paadtua aron andamo namo ang panihapon. Ug gisugo ni Hesus ang duha kanila ug giingnan, pangadto kamo sa syudad.
ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nagingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andama ninyo didto ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinun-an sa syudad ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha si Hesus sa pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kana ninyo kini, miingon siya, kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ng Dios o gitunol kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Og sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsunan atol niining solemnidad sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoo, ang liturhiya sa pulong naghulagway sa way puas nga pag-amuma sa Dios kanato. Nya tataw kaayo kini sa iyang kasabutan nga iyang gihimo tali sa tao. Bisan pa man sa kamabalhinon, kahuyangan sa tao, padayon siyang nag-establish o may renew ug daghan nga mga kasabutan tali sa tao. Unya niini atong panagtigom karon gipasabuta nga ang tanang kasabutan hulad lamang shadow sa hingpit nga kasabutan nga iyahang pagahimuon tali kanato, this time pinaagi sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ang pangutana sa atong pamalandong karon mao kini, unsa man nga mga pahinumdom mahitungod sa Eucharistia ang atong maaninag gikan niining asoy sa pagpakigsalo sa Ginoo sa iyang mga tinun-an sa katapusang panihapon. Daghan tag makatunan, daghag pahinumdom nga atong makuha sa atong pamalandong karon mo pili lang tag tulo. First, gipahinumduman kita nga ang santos nga misa nga atong sa ulugon makaigsuonan dili lang ni siya usa ka public ceremony nga gitawag natog liturgy. Dili lang ni siya usa ka public celebration of our Catholic faith. More importantly, pagbag-o kini sa maong kasabutan nga gisgutan sa mga pagbasa karon. Unya importante nga ato ning masabtan kay lahi kining maong kasabutan nga gihimo sa Dios tali kanato pinaagi sa Christ event. Unsay nakalahi niini? Wala ni gisuwat og papel. Wala ni siya giukit sa bato. Ang maong bag-ong kasabutan gisilsil niya sa kasing-kasing sa tao. Mura di mo katuo no? Basahan ninyo. Jeremiah chapter 31 verses 31 to 34. Jeremiah 31 to 34. Gipanagna ng daan nga moabot ang panahon nga ang kasabutan nga himuon sa Dios tali sa tao isulat na niya sa kasing-kasing gyud sa tao aron dili makalimtan. So importante kayo ang misa di ay mauna nga luoy kaayo. Subok ang palandungon nga daghang mga Katoliko ang nagbaliwala nining maong hamili kaayo hataas nga matang sa pagampo
Nakalimot sila nga matagtambong nila niini gibag-o ang kasabutan nga way sama. Ikaduha nga pahinumdom nga atong makatunan mahitungod sa Eucharistia makaigsuonan. Mataghandom nato sa kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo diha sa Eucharistia nga atong saulugon. We do not only commemorate, we do not simply recall, but we make present. Muni nakalahi sa ato ang remembering. We make present. Inigmisa na to, ana agayo diha ang maong sakripisyo nga nahitabo thousands of years ago. Nahitabo gyud right before our very eyes. Ang nakalahi lang kay bloodless. Ang maong sakripisyo matud pa sa kasulatan hingpit na, effective for all generations, past, present, future. Imagine na. Hebrews 10:12. Hebrews 10:12. Perfect ang maong celebration. More than enough to save all people from the past, sa present, o sa umaabot. Ang pangutana kani, nganong magbalik-balik man tagmisa, Father? Nga perfect na malangkap. Humanam ka to. Humanam man ang sakripisyo ng Kristo. Enough naman ka to. Nganong gabalik-balik man ta? Mao na niya atong importanteng masabtan. Ang sakripisyo ni Kristo hingpit. Correct. Pero ang atong sakripisyo dili man hingpit. We cannot do a perfect sacrifice nga usa lang ka instance. Kinahanglan mo ta mag-practice. Balik-balik og halad sa kaugalingon. Mao na kabantay mo inigmisa na ay buhaton ang pari sa bino nga ikonsagrar. O sila matikdan ninyo. Wala mo kabantay? Na ay isagol ang pari sa bino. Nya sinukod yo dili pwede nga bobo lang patuyang. Ang bino hala bobo patuyang da kung gusto ka mabuobog padre. Pero ang isunod niya og sagol calculated. Kay matud pa sa instruction, a tiny drop. Just a tiny drop. Drop of what? Water. Unsa gisimboluhan sa tubig? Ang atong pagkatawhanon. Atong gisambog sa pagkadyosno ni Kristo. Gamay ra kayo uyamot. Pero once isagol dito, dili na takabantay. Asa ang bino, asa ang tubig. Perfectly mixed sa sakripisyo ni Kristo. Mao na inigmisa ang pari makadare sa pag-ingon. Pray, my brothers and sisters, that my sacrifice and yours may become acceptable to God our Father. Ang sakripisyo ni Kristo nga perfect 2,000 years ago, atong gihimong atong kaugalingong sakripisyo. Yang ano magbalik-balik? Because we are not capable of making a perfect sacrifice in one instant. Kasi Kristo kaya kayo, pero kita dili. Mangumpisal ta, sunod ugmaksa na pod. Tinoo dili. Magmisa ta, concentrate kayo, sunod nakapanghimantay na. Di gyud mahingpit. Munang balik-balik ang ato ang sakripisyo. We make the sacrifice of Christ our very own. Sa katapusan makaigsunan, pahinumdom nga importante, dili gyud yama-yamaan ang pagsaulog sa Eucharistia. Kabantay mo sa original Eucharist katong katapusang panihapon sa Ginoo, na ay detalye din nga wa mo mahibong nga nganong nga murag precise kaayo. Adto didto na masugatan ninyo, unya ingna, unya igadto nyo andam na. Kabantay mo na ay intentionality, na ay careful preparation ang gibuhat sa Ginoo sa wa pa niya sa uluga ang katapusang panihapon. Na ay intentionality. Dili ingon nga sulagma lang, spur of the moment. No. Iya yung gipangandaman. Sa samang pagkaagi mao ni buhaton nato. Atong usisahon ang atong konsensya. Wala ba ko'y dagkong sala nga mortal? Wala ba ko'y dagkong sala aron mga lawat ko? Kumingon wala ay salamat ginagmay ra ko sa mapapas renes santos nga misa. Pero kung naa ko'y dagkong sala, di lang ko mga lawat. Padayon ko musimba, pero di ko mga lawat. Hangtod nga makakumpisal. Kay ngano man kung mga lawata nga naa sa state of sin, matud pa sa 1 Corinthians 11, imbis mo tawag ta og grasya alang sa uglingon, atong gitawag ang Diyos nung paghukom. Not grace, but judgment. If we receive the Lord unworthily. And I'm referring to dagkong mga sala. So dili to yama-yama. Ano ba? Sayong-sayong lagi tawag pangalawat.
Abi kini barog ang uban, suon pud sila kay maikong sakpan ta dako tagsada apel na pud ta oy. Ilabi na sa tong sit up binhi og sa ubang simbahan nga linya-linya. May to free for all ang kalawat kidi makabantay. Ang uban magubo-ubo din sa gawas. Tubag-tubag cellphone. Pero arrange gani nga kalawat which many churches do. Obvious kayo. Kinsa di mga lawat. Kay inig anas asher, kamo na sir. Nga galingkod na ka dito. Porting obvious may mga tao to ara ay mortal sin na to. Pero kung naa kay pagpaubos, bahala na mo unsay isultin nyo diha. I will not receive the Lord in this state. I will find a way to make a very good confession. Maunay tutulo kapahinumdum makigsuodan nga ako emphasize ning atong panagtigom karon. Haron matag sa ulog nato sa Eucharistia, imbis hukom ang mahipunta kanato ang atong madawat kamabungahon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Would you like to say amen to that? Amen. Ato isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga mihatag kanato sa iyang bugtong anak nga atong matuod ug buhing kalanon. Mutuaw kita sa pagingon, Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nag-ambit sa usang pan magkayusa diha sa pagtuo sa buhat ug sa kaluoy, magapo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan magkahiusa diha kang Kristo pinaagi sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eucharistikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabos ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanan mga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atog hatagag panahon ug pagkitag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngayon tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, ang halangdong Teopilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay kalong adlaw, nga ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga pagkabanaw diya sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Ginoo, tabangi kami sa pagpangayo, unsay makapahimuot kanimo, o gihatag kanamo ang among mga gihangyo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Tanggapin mo yaring aming alay, gawing alaala ng pagkamatay, muling pagkabuhay ni Jesucristo. Narito po ang alak at tinapay, bunga ng lupa at ng aming paggawa. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kayusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon nining pan nga gasa nga gihalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya didto sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon ug ang walay buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga mapadayag kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhi nining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa, nagaduol kami nining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nga na sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel ug mga santos karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig sa pagtuaw.
Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu aron pagsantos na mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sang pito nato karon ang Dios nga naghatag kanato sa kalanon nga espirituhanon. Hari
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malipayon ta ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga mo ambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Ang sargaway
Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugog kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Jubilatio, Salos
te comparse laudación. Panem de cielo, prestitisti eis. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramentum mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptiones tui fructum in nobis iugiter sinsiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. The divine praises together. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood, blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Natapos na ang atong kasaulugan, ato ang daygon o pasalamatan ang Ginoo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. Give thanks to the Lord, all
coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.